Okay, maing mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta manghigala dili nga atong tulumanon sa kahanginan CODA, Catechesis on the Air. Karong adlaw mga higala, pitsa 25 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2026 o padayon ta mga higala sa tuwa nga mga buhat tuno ni ining kamuntuhon. Aboydo ato day nga timbayaon mga higala unang-una ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang ato usab nga mga kaigsunan nga mga kaparian at sa pasidi akong mga classmates, no? Si Padre Obing Masyon, si Padre Tonton Anais, si Padre ang iyang kauban sa kumbento, no? Si Padre Dodong Ruiz, ug iyang manusab si Father Dami Hiramis, no? Kamusta na, no? Nanghinaot kita manghigala nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. Bino arita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Boy na ang atong Saint of the Day karon manghigala. Walay lain kung dili si matod pa diri sa ato ang listahan si San Donato. Boy na manghigala kini si San Donato nahimo kini siyang martir ni atong panahon ni Emperador Decius, no? Gitawag kini sa English og Decian persecution in Africa. Gihalad ni San Donato ang iyang kaugalingon alang sa pagpalambo sa pagtulon ang Kristyanismo o bisan pa og giunsay taong kini sa pagsakit aron lang yun nga mobiya sa iyang pagtuo, wala gyud in taon mulunga kini si San Donato. So karong adlaw mga higala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Donato. San Donato. Bino padayon ta manghigala, no? Ari kita sa atoa sa panganlayo magkaini. Ari kita mahigala sa atoang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining Balitang Simbahan ni ining panahon, no? Bino mahigala CBCP, Catholics across the Philippines will have the rare opportunities to venerate a first-class relic of Saint Francis of Assisi and a nationwide pilgrim to parishes nationwide. Sa ito pa, dunay relikya, no, ni San Francisco nga ilibot sa tibuok Pilipinas aron nga mobisita sa tibuok parokya, sa tibuok Pilipinas sa mga pagkaparokyahan, no? So muna nga kuang karon may galan nangandam na ang ubay-ubay nga mga kaparokyahan aron sa pagbisita usab ni sa relikya ni San Francisco. Balita mga higala gikan sa Vatican, mga kaparian pasabot ni Pope Leo XIV nga dili gyud sila mogamit niya ng AI, no, aron pa kanabit ang artificial intelligence aron lamang paghimo sa ilahang mga wali. Matud pa sa atong talahurong Santo Papa, mao'y gamita ang inyong mga nakamahuan, no, ang inyong kahibalo kabahin sa paghimo og mga wali. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa atoang pagpangalagat. Bino arita mga higala sa atoang samanta mga higala rin nata sa atoang katikisem dahil mga pangutana diri mga higala. Wala na nato Pader, no? Ano mga pangutana diri mga higala to ning tubagon. Pader. Okay, so arita sa lain type. Ngayon gitawag man nato og padre ang mga pari, no? Kami ba mga pari anong gitawag man ninyo og father? Abay na may galang ang gibasihan na ini sa mga nangutana niingon sila nga sa Mateo 23 versikulo 9 dinhi sa yuta ayaw taga si bisan kinsa nga fad nga amahan kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Abay na may galang kun ato gini siyang kung magpadayugdog kita sa unahan sa atong pagbasa sa versikulo 12, ang magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Nga sa ato pa adunay kalambigitan sa pagpataas kining mao nga gisulti ni Kristo, no? Matud pa niya, no? Kay isip usa ka amahan likayan gyud ang pagkamawitason sanglit aduna pa may mas labaw kanato ug kini mao ang atong amahan
nga atoa sa langit. Sa ato pa ang gipasabot gyud ani, no, ang gipasabot gyud ining mao nga pagtulon-ana nga, no, dinhi sa yuta ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, no, kabahin kini sa pagkamapaubsanon, no, something to do with being humble, no, kay matud palagi, no, kini kun ato ning ipadayon sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 12, no, ang doon na may giton diri nga ang magpataas sa kaugalingon ipaubos o ang magpaubos ipataas nga sa ato pa gipahinumduman gyud ta nung kamong mga amahan nga dili gyud ta magmapahitason, no, kinahanglan nga dili ka mo mahimo bitaw nga garbuso tungod kay kanung kitang gitawag sa in English mahigala og grave abuse of authority ana, no, kay doon na mga amahan nga kuan pod ba kanang gitawag og dili pod bitaw ba maminaw kung unsa po'y maayo alang sa ilang mga anak. Ala, no? Kay isip ana kung adunay mga higayon nga magkasumpaki ang mga kagustuhan sa inyong kalibutanong amahan o ang mga kasuguan sa langitong amahan, ang kabubuton gyud sa langitong amahan mao'y matuman. Di ta dapat dili ra ta ingon nga di na ta mutahon ni papa nimo kung ang imong amahan nganlan og peryong tawgo na po lamang nimo og peryong mura magwa matamaanad ana, no, kay kini pagtulon ana manghigala kabahin ra man kini sa pagpaubos kay ang giigo gyud niini dili kitang mga anak kung dili ang mga amahan nga kinahanglan isip usa ka amahan magmapaubsanon kita tungod kay aduna pa may mas labaw pa kay kanato. Ako natong basahon usab sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto bersikulo 4 sa 15, kapitulo 4 bersikulo 15, kay kun adunay linibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo usa lamang ang inyong amahan kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan pinaagi sa akong pagdala sa mayong balita nganha kang Kristo, nganha kaninyo nga sa ato pa kini di ay mga amahan kinahanglan nga magdala gyud mo sa mayong balita ngadto sa mga inyong mga anak, no, aron angayan gyud mong tawgon nga usa ka amahan, no, sa wala pag gyud ay gipidili ang pagtawag og amahan sa ato pa wala gyud ay gidili ang pagtawag og amahan kay Genesis kapitulo 17 bersikulo 4 hanggang 6, kini mao ang kasabutan nga gihimo ko tali kaninyo o kanako isaad ko nga mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Kisa may gisultihan ni ana si Abraham. Sa ato pa si Abraham mismo giingnan nga kanang gitawag og mamahimo kang amahan sa tanang mga nasod. Sa ato pa ang pagkaamahan dili gyud naangay natong abusaran, no, kay doon na pa may atong amahan nga tuwa sa langit. So kanang pagtawag nato sa mga biological parents o papa mama usa ka na kapaagi sa pagtahod. Kaya doon na baya sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 12 nga honor your father and your mother. Okay, klaro ha? So ana ha, dili ang mga amahan mo giigo ining mao nga pagtulon-ana, no, kini sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 9. Ug dinhi sa yuta ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ang buti pasabot ani nga kamo mga amahan magmapaubsanon, dili ninyo abusaran ang inyong katungod isip o sa kaamahan kay tungod kay aduna pa mas labaw kanato ang atong amahan nga tuwa sa langit. Okay, klaro? So ayaw ninyo tawga og kung inyong inyong amahan peryong rin itawag ninyo tawag nga nagpapaperyong, ha, klaro? So dili ni sa sabto na to ngayon nga na. Okay lang ang pangutana mga higala pagdar nga naman nga si Mama Mary si Maria gitawag man nato og Santa Maria, no, adunay pipila nga motawag ni Santa Maria og Mother Mary. Ako Mama Mary man ko. Mama Mary unsa man mga pagtulunana nga nagpaluyo niini. Una sa tanan sa dayo ng kamatay sa atong Ginoong Jesucristo, iyang gibilin ang iyang inahan dinhi sa iyang mga tinud-an. Apil na ta na tinud-an man ta, no? Pagkakita ni Jesus sa iyang inahan sa tinud-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan, babayi, ania ang imong anak. O niya miingon po siya sa anak, ania ang imong inahan. Buti pasabot nga gusto diay sa atong Ginoong Jesucristo nga atong ilhon nga inahan ang iyahang inahan. Ayan, no? So di na natin maglalis ana lang nga atong
dili gyud gustong mo ila kang Mama Mary nga ilahang inahan, inyo po nang katungod, no? Doon na biyay giingon doon na biyay panultihon sa atong pagtulong sa atong relihiyon nga nagkanayon. Kung giisip nimo si Jesus nga imong igsuon, dan walay katarungan nga dili nimo ilhon si Santa Maria nga imong inahan. No? So dugang pa si Santa Maria ang inahan ni Jesus, ug tungod niini ang simbahan, ug tungod niini ato gid siyang takuron. Kaya ang simbahan mauman ang lawas mistiko ni Kristo. Kaya sa Efeso Kapitulo 5 versikulo 23, kaya ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa iyang simbahan, nga mao'y ulo sa simbahan, ug si Kristo mao ang manluluwa sa simbahan nga mao ang iyahang lawas. Sa ito pa ang lawas ni Kristo sa kalibutan, pagkakaroon mao ang iyang simbahan. Unya kay si Mama Mary inahan man ni Kristo, muna nga si Mama Mary gitawag usab nato og mama inahan. Depende na po na laing mga relihiyong di sila mo ila, inyo po na dili ta maglalis ana kay maglalis man ta. Maglalis man ta nga mo man ang inyo. Pero ayaw lang po lalisa tungod anang amo. Kung sa inyong pagtulunan, dili naman ta maglalis. Pero kay mo man ni amo mo po ni, pero kanang inyuhan na po mo inyo po diha, okay di na nato na lalisan. Ngano maglalis man ta kuno sa may laro na gani kay ang ubang mga laing relihiyon higala makiglalis gyud. Hilig yun ni sila glalis ngano dagay ni no. Wala ba yata ing na ni Kristo nga pakiglalis gyud. Ta na no. Magtinahuray ra ta no kung unsay inyo mao ra po inyo. Kung unsay amo mao ra po amo. Dili lamang ta maglalis. Okay? Abino din nila nas nakutubha kay medyo daghan pag mga buhat no. Kaya sa daghang salamat ug maayong bunto Pilipinas.